Kanyang laki din! Sigurado ka kadi nga awan asawam, wenno pamilyam tunyo? Ha? Wen basnay. Promise. Awan asawak. Mamati ka kumaiti bagbagak Saan ang agdaton king ka no da pamilya? Nasayaat no kasta. Kayat ko laang asiguraduan. Ngamin, ang mga no ay ayatan ka. Kat addagayang pamilyam. Narigat mo't Ay, awan. Awan ti pakadanagam ko naktumat. Podno ti bagbagak. Kunjak maaramid ti agulbot iti tao ngay ayatan. Agyaman ako na iti day tangayim bagam. Agyaman ako na ipanyo. Anya? Nagkapu ka man ni Jayan ni Basnay idikalman, pare? Wen pare, ngam pangasim Tas saan mo ko mga ibagbaga iti ure asino? Ang mga numamon ni Jonah, narigatan pare. Ha? Ngam sa bagay, ayos lang nga mamon na. Ngamin, naumak mo ito kinkwa na. Kaya't kung agwin na swas kami. Anya? Day tatipod no pare. Naumakon ka ni Jonah. Awanin tayat amarikrik-nak para kinkwa na. Unay kan, pare. Gapulang iti babae. Kastanti bagbagam. Uray live-in kayo lang kini Jonah. Irespetom kumamat, pare. Ay na, pare. Kasano nga respeto, kit awan nga ro din tayat amariknak para kinkwana. Sos! Addakan ka tayo, pare. Makaamu ka. Anya? Rabiin, nga pumanaw ka manan. Papanang. Adda pa panak, kundi mong damagan pa Day tatijak kaya't king kakay. Amin na papanak, masapol na damagan. Masapol ang mamuam. Nya kamutin. Anya? Live-in talaga Santa pa'y ama ko na nga gasawa. Ngamin, awan pa'y papilda. So di nakman, bagkalan sika, Jonah. Anya? Siguro, adda babae man niya. Day tati paglayangam, agsuspitsa. Day talagang tamong may baga. Wan-wan no saan laang ti isang bat mo. Ado nga mom, kita ka man langay. Ne, da kayo matgayam, nanang. Wan, imayak tapadigwan kayo iti sidaan. Ay na, agyaman ak unay, nanang. Ngam ne, may sakmot amangan. Awan ni Tonyo. Awan nito niya. Napanan na katrabi ay. Dakam mo, nanang. Damdamagak itay, no sa dino ti papanan na. Ngam sa bali mo ti sungsungbat na. Anya, ay una yun ti anak ko. Sa dino man ngatan tinapanan na. Amang ano napanmanan ijay ayan dagiti barkada na asangur. Ay na, nasaysaya at no ijay tinapanan na nanang. Ngam no day taapan agbabae. Anya, Maday ti agparparik na kanyakat. Ngam jakpay kayat ti agsao. Ngamin, awan pa'y ti ebidensyak, nanang. anya. Pasensyakan to nyo. Ngamnasken amaamuam da ito ibagakken ka. Ha? Ne, anya day ta, basnay. Pasensyakan, gaputasan kan ngay ayat ulbud kamit gayam. Adamit gayam live-in partner mo. Ha? Kunak lakit din no si katilalaki ang makadwak iti tungpalbiag. Ngamsan med gayam. Ay salbag ka, ulbud ka. Mabit lang. Wan, podno nga the live-in partner ko. Saan ko nga ayatan ni Jonah? Awanin tayat amariknak para kinkwana. Ha, ulbod, di ko nang kiddi, kaya't mo apaggidanan na kami. Di ta ka man langan. Ayun gayam, dayto yun ti maudi pa nagsarita ta. Pangaasim, tadikan agpakpakita pa'y kanya. Anya?
Anya? Gapulang iti pan nakiwin na sos ni Basnaiken ka? Daytan ti pagparparikutan pare? Ay, uwan pare. Kasla jak maklon, dahil nga inaramid na. Ay sos, unay kan aya pare. Ay kat natural lang agsakit at talaga tinagam na Ngamin, iti sabali pa lang matatao tinakaamuan na nga adda gayam kalibin mo. Ay na pare, no siya klaang, urnusam kit din ti amin kada kayo kin ni Jonah. Anya launay ay amin ti alam iti babae. Basta, pare. Nagsakit tinakam ko. Kun may isa, naibagakmit idin kin ka. Nga awanin panagayat ko kin ni Jonah. Sana ya, pare. Kunam laang dayta, gaputad dan babaim. Ay ngam no awan, maayat mo matlaang itipod no ni Jonah. Ay, saan, pare? Saan talaga? What? Atap mo nga da babae ni Tonyo? Wan mare, iso talaga ti instinct ko. Ay kat, paliiwam adamok mare. Agaramid ka iti dami account. Tapno maamuam no pudno nga adda babae na. Ha? Wan mare, uray kitaem, matiliw mo tayo at Tonyo. Wan nga agpaisoan niya. Paiman? Agaramid akman? Wan mare, kalpasan na, kundi chat kamat akano kan kuana. Di ka laagpadlaw tapno matiklom. Makitam no anya ti pudno, ha? Makitam no talaga nga agbababae ti asawam. Ay, ti kalibin mo ko ma. Saan mo pa gaya mga asawaan niya? Sorry. Aday ta, nakaaramid ako iti dami account. Oh, ay kat kargaan mo tan ay ti kunkundit profile picture mo. Tapno saan nakadkadlaw asika. Wan nga agpaisoan niya. Urayan niya ditan. Basta ada profile na. Tapno saan madlaw ni Tonyo. Ikat mo to mata. Yes! Nanay. Naragsak ka. Siguro, pare. Adda manan baro achik mo anya. Ariglado, pare. Adda talaga. Anya? Kita na ito. Isupay mo na nagchat kanya, pare. Ay sus. Nagpintas ka. Kasla artista, pare. Na, kahit ar-ar mamanay. Ay, ketuan na, pare. Apay, kapoy. Ay sus. Sika talaga, pare. Sakit mo sa daytan a kinababaerong. Si kakit dimot, pare. Palipas oras lang, mate. Kan pangasim tadi kagitandanon kan ni Jonah. Narigatan. Kahit kunak man no awanan di panagayat mo kan kuana. Ay kat uray pare. Ang mga no panawan nak. Awan agluto ti kanak. Nubilang lang. Kayat mo asawan? Adda para luto? Addamet pangpalipas oras? Ay katuan na pare. Anya nga ron. Kat gwapo tayo, mate. Oh. Iso babae pa higit din ti umunang agyat, pare. Anya? Siguro, adda babae man niya. Ha? Anya ka din dahi tang ibagbagam? Awan babae? Adda nga men tinakaibaga kanyak. Nga adda ka no kasinsinnarak mo ija ili. Ay awan. Sana punno dahi ta. No patsyam. Ay kat patsyam Basta siya, awan babae. Kasta ti panagsasao iti lalaki nga daramid na. Kasta. Anya? Di ta ka man lang. Ala, pumanaw ka no di mo kaya't adanggan ti ibagak. Ay talaga pumanawak. Nakmanlangan na dyan, danana. Makapaawan ganas na gawid dito. Kasangsangput ko pa lang, kastaki din tibagbagam. Di ta ka malangay.
Anya, pinanawam ni Juna gapula ang tadi mo kayat adenggan ti bagbagana. Una nang, marengrengak, iso pinanawak man langan. Anya, Kasano mo ngamin, kasangsangpit ko pa ilang, ngam isoki din, ti mapan na ibagbaga. As sino kumamot ti sana marurod ngay? ay natunyaw, saan ka marurod no pudnaw nga awan araramidam. Ti kunam kitday, marurod ka, gaputaadda talaga ti aramid mo. Nanang. Won kunam, Ay, awan dar aramidak asaan anasayat, nanang. Saan ko pa mo nakita iti personal na kacachat ko kay? na, adamanan ka chachat mo. Ada nanang, chat lang mo kidi ah. Ay sus matungpakan si katunyaw. Ha, Chat lang mag ngainton kwan, sinabat mo. Ay, ad-adamanan ang makaungot ni Junakon ka. pinanawak ni Jonah asaw-asaw. Sa ita, da kayo umait, nanang. Umanawak man dito yan. Sapatok man langan da ito chick sa kacachat ko. Anya? Kano lang itinag-chat daytakan ka? Ngamita, sabato mo? Wan pare, magagara na ngaminin ang makakita kin ko na kay. Unay ka na ya, pare. Ipatay mo nga talaga no awan babae man niya. Si kakit di mo't pare. Saan mo ta? Palipas oras laeng kunakmanan pare. Palipas oras ko nga mairwam munton day tang aramid mo. Kaasi man ni Jonah nga agan anos itinanam. Ay kahit no saan na makaanos, ay kahit pumanaw ah. Total, at damot da ito'y kachachat ko. Marig na ka labnak might. Minuminuto nga ichachat nak. Nag-sweet pay ko naman, George. Anya? Awan na da dya, na. Adayaw, no ikumpara kiti checks ko. Oray ni Basnay, ide. Awan na. Ay, sus. Makaamu ka man langin, pare. Di nakmatdenggen nga uray anya ti pamagbagakan ka. Sapay la kuma, ta saan amaamuan ni Jonah day tangar aramidaw. Oh, anya? Natiklo mo nito nyo? Wan mare, ididamo pa'y lang nga inchat ko, natiliw ko nga ada talaga ti babae na. Ngam di na ba'y amo ang si kadayta? Saan pa ya? Ibagbagak nga rod nga agsarak kami. Kat nagwanmat, ti awanan bain. Anya? Ay katuwan agsinarak kayo, tapno makigtot iti uray la unay. Wan mare, agsinarang kami kanukat inton Sabado. Apag isaw nga awan trabaho na. Anya? Ngam kalpasan ti panagsinarak mi, panawa kon ti salbag a babaero. Jak kayatan, kaslak maag nga agan anos kan kuana. Ay katuwan mas daawak man ngamin kan kamare. Lukluk na ka lang nga rodan. Rupa pay. Engam, di mo pala panawan. Ay saan mare? Panawa kon na talaga. Nauma akon. Itayak pa ilaan dito eh. Ngam awan mo din di babaya kasi sinara ko. Saan samot din nga umay? Oh, apay? Ah. Saan mo mauray ti babae akasin narak mo? Ha? Jonah? Siyak day babae nga urayam. Jaski ka talaga. Ah. Talaga mat anak peklan ka babaero niya. Anya? Inaramid ko lang day adami account. Tapno maamak na pudno nga anda babaim. Ha? Naamak ka talaga ti hustong augali man niya. Saan lang adjust a babaero ka? Manyak ka pa'y. Jonah? Gapulaang ta saan mo nga amo asyak ti kacachat mo? Agsan kakit din iti naked kas kadaan niya dita? Ah. Tapno pa nga'y ayom iti babae? Siguro. Kas jay ti inaramid mo kadagiti naglabas a babae man niya. Jonah? Sana bale. Imayak lang ditoy. Tapno ibagak da ito'y ka. Panawan kan! Ay, saan Jonah? Pangasim.
Diyak mga minamwa si kagayam ti kacachat ko. Sumardang ka man? Dami account lagayan, ti makatiklokan ka, salbag ka? Ah. Di ta ka man langan? Awanan. Jak lapat yan day ta alwam pare. Awan pare, awanan. Pinanawan na ko ni Jonah. Anya, pinanawan na kan. Awan pare, diyak laim pagarop. Nga isumagayam ti kacachat ko. Sus, agore ka man. Jak mawatan ti pagbagang pare. Kwa pare, inaramid na lagayam dahi dyan nga account. Tapno matiklo na kita raramidag. Ah. Siyak may tatanga. Inchachat ko man. Nagsisindak pa iti picture ko pare. Diyak amo nga isumagayam. Saus. Awan ang road. Sana nagkuriti kinababayron pare. Ay, naawan mo. Talaga na umakan niya ako ni Jonah. Uray agpakpakasi ah. Awanin na talaga pare. Pare. Agore ka. Denggan pare. Amang pare, maaglaing ngamin ti babae amakanos iti kasken ka. Impaturay mo met ngamin ti kinababaerom. Anya nga ita. Awan lang arot ti uray may sa anakaanos ken ka. Pagbababaw yak tinaramid ko pare. Agbabawi ka ang naladawan pare. Ibagbagam idi nga awanen panagayat mo kin ni Jonah, gaputatan babaem. Itatapinanawan na ka, sangitam. Ay, sos, no di ka pa kidimaag, Oray, sakitan tinakam mo, pudno mo ti bagbagak pare. Pare Carlaw. Ay, budno, timbaga tigayim mo kan ka. Maag ka. Ninanang may. Di kanto mga minmapnak iti may sa babay. Nagsingpot ni Jonah. Oray saan kayo pa'y ang nagkasar. Ar-aramiden na amay na pagrebengan ti may sang asawa. Ngam anya nga itinaramid mau. Nanang. Di ka ba no mayagsin na ay dito'y balay si katunyo? Basol mo matlang no apay akasta tinapasamakan ka. Day tanto ka kinababairaw, salbag ka. Ikarik nanang. Agbalbaliw ako. Ay san? San ka ngagbalbalew? Ah. Agornong kakit dia iti ado ababaay. Ay, dami account lagayam ti makatikloken ka. No saan pa'y nga inaramid ni Jonah ken katikasta. Tol-toloy mo lapta. Iso nga ita, gondaway mo ti agbabaay, uray manaw! Anya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay at pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din. Ni, apay anak kasukat ka, papanam ka trabiin. Sa dino po ko ma, mapanak iti pagpraktisan iti taekwondo Aginsayo ak man nga aginsayo. Makadlawa ka, kaslari na bii kamatan amapan ijay sentro, gapulaang itiday taatay kwando. Urumbang aginsayo ako naktumay. Iti kasta lumaban akto. Ha? Kun may sa, numaipapan iti boxing, uno nyaman alaban. Mausar ko ti taekwondo akas self-defense. Anya? So dinak man laplapdan ba kay? Ngamin, amok ti pagsaya atak. Nang runa itakit adun ti tattao naglalastog dito lugar tayo.
Day, si kamagayam ti masabat ko, Fidel. Darabyan ka, may. Ay, wanta ta. Nagkapuha kami ni Jacinto ta. Nag-insayo iti taekwondo. Taekwondo. Apay, aging kita itultuloy mo pa ilang hayam day ta. Wanta ta. Sana mabalin na sumardengak. Iti kasta, no adda gulo, kabutang dakita, aw. Ado ti madadal ko iti taekwondo. Ay, ndasaya, nga ron, ano kasta? Ay, wala tata. Iso nga amin na masabat ko, agbutang da kanya. Ngamin, ang mga no taekwondo at ita. Adya. Anya, kasta ti imbaga ni Fidel kada kayo, tatang? Ay, huwag. Aginsayo ka nung aginsayaw. Iti kasta, no adda ka nung gulaw, mabutang titataw kong kuwana. Anya, ay una yan. Di lata mapanagin sayo. Sana kasta ti imbaga na. Huwag ron na. Pangas na amin a pangas. Amin nga ar-aramiden na. Masapul nga ipangas na. Anya, pagbutngan ti tattao. Enton kwan, isulang arod ti pinakulan da, takitaak man. Ay, day tangarod ko. Kasta una iti panangipanpanakal na iti taekwondo nga adalin na. Apay lakay, anya di madamdamag ko nga ipangpangas mo ka no ti panagad-adal mo iti taekwondo? Sino tinakaibaga? Ay basta, adda nang idanon kanya. Anyang ipangpangas mo pagbagada. Di ko nam di umapal da. Anya, Mamuaklan mo sino tinangibaga iti dayta. Iso ti pangi-applyak iti taekwondo, nay. Saan nga kamkamali da kita iti panagsasauda kunak tumay. anya. Nang runa pa, itakanayo nakita nga aginsayaw. Ado ti adal ko, abaro moves ti taekwondo. Mga no, i-apply ko kada-kwada. Mga no, di da makariingan. Ay sus, naglastugan. Podno ti bagbagak. Mamuak lang nga sino dayta, talaga patayabak ti pangabangan na. Malagip ko tata. Da kayo lang mo mo ka nakasaritak idi na minsan Arabia na sabat kayo. Apay ka day. Ngayon, adda ka no dimanon ka ni bakit nga ipangpangas ko ka na ti panagsorsorok iti taekwondo. Ha? Iso masigurado kada kayo tinakaibaga iti day. Ay, saan, Fidel? Anya saan? Laklakayan ka chismoso ah. Ang mga no kayat yung adda kayo ti pangi-applyak iti taekwondo. Nya. No diyo kayat atumayab ti banga-banga yo adi na oras. Liklikan nyo ti panagsasauyo iti saan ang nasayat kontra kanyak. Marengreng ti palayag ko. Ay, isti, kwa! Lapayag ko, kunak kuma. Ya! Kasta ti imbaga ti anak ko kun ka, Manong Anton. Ay, huwag. Ay, nahagyaman ni Fidel talakaya ka. Ano saan? Ang mga no iso ti pinatayag ni banga-banga na. Ha? Ay, pangasyaw, tabagbagan nyo na dya, Fidel. Sa nagaputagan adal iti taekwondo, at ipangas na time. Ay na, pasinsyaan nyo kuman ti anak ko. Bayam, kasaritak to man numapanak ije balayda. Ay, wala na agbalbalinin abastos ti awanan bain. Oray siya kalakalakayan. Ay, awanan ti respeto na. Imayak, takayat ka makasarita, anak ko. Apay nanang, anya ti parikot? Parikot ko ti ugalim. Siyak nga inaan ti mababain iti kastangar aramidam. Anya ti bagbagayong? Nasabat ko nila kay Anton, hindi na minsan nga aldaw. Ibagbaga na abastos ka kanong agsasao. Ti awanan pa'y nalakay. Kaya't nansakat at patayabag at talaga ti banga-banga na. Anya? Ay na, Fidel. Pangaasip sa balbaliwam day tanga ugalim. Manipod naging sayo ka iti taekwondo. Kastamot tanti ugalim. Panagkunang kat ka ba ulam amin at tao? Saan kayo nagbidot iti daytang? Amin at tao dito lugar tayo.
Awan kabutang ko. Payman. Makita da dyan kay Anton. Ikak iti pagnakman na. Aniya? Ay unay kan. Imayak lang nga ruda antap no bagbagaan ka. Ngam kastakit din ti bagbagam. Inton kuan sa nga raw timpabugbog na. Takitaak man. Una yan, ti kasta nga ugali day di Fidel. Wan nga rod insan. Panagkuna na siguro. Kabailan namin at tao dito lugar tayo. Nagbidot iti kastang panunot na. Ang mga nodina na lagip akalugaran na. Daytoy kikit ko lang, ti pangsipat ko kan kwa na. Ang mga nusanan ang makaring. Aniya? Ay unay ka insan. Naguyong kamatang. Ay wala insan. Awan atalaga ti kabutang ko. Nang runa nukasken kwa ng awanan bain. Unay kan insan. Dayta mo ti may sa pagbilbilibak kan kakat. Ayun kaya minsan. Umadanin ti kasangay ti kaanakak. Saan ka di? Wan insan, apay ka de. Awisam tuman daytel. Agsango kami man. Karitak man iti dinanugan. Aniya? Tamakita man no anya di taekwondo nga ipangpangas na. Yang wana pain a Fidel. Anya, mapan ka manen ijay sentro, lakay? Yun bakit? Mapana ka talaga? Ay na, nagpigsa ti Tudo. Nga mapan kalat na. Saan alaktad day tatudo? Tagin sayo ak nga ron. Anya? Ada ngamin ko, tipanggap ko apang i-apply ak iti taekwondo. Panagkunak ngamin, tagibas sitin na ti kabaila. Payman. Na, anya ka din day tangay bagbagam lakay. Unay kan, adday ta ka man ako na akon kay. Kasla di pakil ti ulom, gapula ang iti day ta at taekwondo. Mas daw, hando bakit? Addan to pakayabot ti banga-banga na. Saan da day ta? Addan to pa isinak ti kararuan na. Anya? Ne, sige magayam. Di masabat ko, Fidel. Fidel the Great. Wan, siya nga ron. Naggapukan sa kidyan naging sayo Wana, tapnot, ada lumaingak. Ay, ganda na. Hindi kasta. Ada pang self-defense mo ama ko na. Mabit lang. Abay, kapag lamang ti lumaban, no bilang ha. Agang kwan samot iti ibagbagam, ha? Ano kaya't mo diag dinanogtan? Naglastugan. Mabit lang, Fidel. Fidel the Great Taekwondo Master. Mabit lang, ha? Awan ka ditin. Naibaganinsan kwadrlin kan ka, ha? Awan, mat. Anya day ta? Kasangay di anak Anton Sabado. Oh my God. Siya ako na mismo ti mga awis kan ka. Yak kaya ti makidin na kan ka nga awan makakita. Kayat ko, the audience. Mawatam, ha? Naglastugan ti awanan bay na tumboy? Ne, apeng agong ungat kamatan lakay. Napudot ti ulok iti dadya tumboy. Inton kwan, tinutupak-tupay. Ha? Payman, mapanak man inton Sabado iti balay da Darlin. Kasangay ka no ti anak na. Katuan, imbagamit lang ni Darlene kanyak itay nagsabat kami. Kitag man no, niya ti maaramidan dadya tumboy. Nakalas-lastog. Ay nalakay, hukuman. Si kalangarudan ti mapan maki-birthday. Si kapay ti addaganas ng agsao iti kasta. Takasano ko naglastog nga agsasaw dadya tumboy. Ako namlan kabailan nakmat iti dindanugan. Siyak pala, matatakwan do ti karirin na. Pataya bekto pa iti banga-banga na.
Kasano nga eh, pare ko eh. Ha? Ah. Kasano nga eh. Doon di tatawan, Nornong. Nakasagana ka ka din, ha? Anya? At, nanyapay lang ay tiguguam. Dinata na. Tapno po yan, dagiti tataw. Noanya ti, madadal mo iti ipang. Pangas mo at taekwondo. Anya? Ano? Awanan ti adupay nga niya. Tumagdirgan daglaban ta. Natibag ko lang. Kagabay lang mamin dagiti tataw dito yung lugar tayo. You're wrong. Anya? Di nakar-kar din siya. Ngamin, pasensya ka lang. Ha? Nanya? Pasensyon ni bugbugam mo. Ah. Dumagdaragating dagdinanutan. Danugan nigan. Maming sanpay. Anday ko. Ha? Naglastok. Kunamlan ka ba lang mami natataw? Abay, kapatagad adal kay ti taekwondo. Kat sumit lang ti ipang pangas mo. Ha? Wah. Ha? Danugang kagiti. Ha? Natay ka. Lumapad ka. Ipakat mo. Di kina taekwondo. Numubraman lang. Saan ka lumaban? Uston. Naito'y titanda na nga. Saan amin na tao kat kalabanam? Kan saan amin tao kat mabutangkan ka? Gabulang damom ti taekwondo, ha? Wan. Di ka na naglasto-lasto, ha? Ang mga no'y tapay lang. Paya pa kung day tabang-abangam, ha? Anya? Day, si Kama ay iti masabat ko Fidel. Ay, siya nga ron. Nga mapaya kas tawon iti panagisam niya, tata. Ay, makapalag mo nga minday talakam. Kasaon iti pangas mo, hindi nakasuro ka iti taekwondo. Ako namlan ka malam amin at tao. Ha? Magarop mo, agbutang amin ti tawa masabat mo. Pagmanya nga ita, tuboy lang ang katapat mo. Anya? Dahil tangay na ramin na, agbalin nga adalkan ka. Saan ang nasaya at agpangpangas, Barok? Do you understand me? Manungot nga tawon ti napalamas. Maging gayta. Saan pa yan? Nagimbag ti dogol iti ropak. Agimbag tulat na, no maimbagan to, ala, ingka man agpalastugan. Ha? Tapno burakan lang arod ni Tumboy day tarupam. Anya, matay bagamon, bakit? Tapno mo man niya, imbes ama asyanak gapo iti inaramid day di atumboy kan ka. Ngam saan, gonggonam ko nakpaikit di ah. Anya, Husto laeng dayjay apanang bugbog na kan ka. Barang iso ti pagnakmam. Nakalaslas tumboy lagayam ti makabugbog kan ka. Saan mat niya imobra di ilaslastog mo at taekwondo? anya. Itaman pa'y ajak makikita ni Fidel alumabas. Ay nainsan, damag ko asaan pa kanu nga imimbag dagiti sugat iti rupa na. Aya, katusto ah. Tapno maamiris naman asaan anasaya at dagitar aramidan na. Sanak pa'y anapnak anang bugbugkan ko na. Ha? Masabat ko laday jay makita na. Ala, husinsan, saan na bale?
Pinuruwam mo't idi imay dito balay. Ay san. Kurang pa'y dayay. Tapno mamin pinsan ngagnakam. Oh, niya nga'y Fidel. Siga magtimasabat ko. Kumusta magtan nga'y detarupam? Naimbagan ka din. Ne, si Kamyam. Kwa, saan? Sana ka lumaban. Saan ka akabailan? Anya? Pangasima, tadi na ko mananwain. Ngamin, mabuti nga kan ka. Pangasim. Apay ko mga butang ka nga'y. Taekwondo na! Nagbayagan! Kwa, saan ka lumaban? Di ta ka man langay. Ay, sa imbagan ti Rupak. Ay, ada ka man na masabat ka, oh. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din. Ne, awan sa tao dito dakkel balay. Itayak pa ya busina. Awan matirumwar di tagay. Sapay nagado dito i-deliver ko a parcel iti dito ya balay. Ha? Saan matamabalin nga agsubliak? Nagadayo dito dakkel balay. Maudin a busina. No awan payla ang tirumwar a tao di tagay. Ay na, kasanon ngay. Anyan ngay ti aramidag. Makabaso lakmet, no saan ko ang ma-deliver dagito ya parcel. Oh, ay na, naglogatin ti gate. Hangam ni. Awan mo tao. Asus, ay na, nagdakal nga aso. Ay, umayan. Ay, na. Ay, sus. Sus. Hey, Umayan. Tom! Inside! Ay na, kung naklakid din no kagatin na ko na. Ay, may kanleyo, boy. Hindi kagbatbatay. Ay, susakay na. Pero may anervyos ko siya. Pauna yan. Ay, ma'am, good morning. Delivery, ma'am. Pasensya kan dito aso. Saan matkit dingag kagad? Ay na, nagdakal na itaasom, ma'am. Makapanervyos. Ay, kuha, ma'am. Dagiti parcel. Patricia mo tinakanagan dito eh. Siyak dayta. Adda ka di pirmaat. Ay, kuha, ma'am. Picture lang. Proof of delivery. Pare, nakadeliver kamot lang ka day. Hawan pare, uray agtudtudo, inkarkarigatak nga in-deliver amin. Nakadandano nam ngay pare. Ijay ko naman dakkel abalay pare. Nagadayumad kayam, nabasbasaak anagawid. Kayam day ta. Ay, hawan matkidi talaga permitiban ko pare. Ayam agoray ka. Kita MJ nang receive iti parcel abalasang. Nagpintas ka nagsiksisi ka. Oh, kita hagpan pare. Itay ko pala aming mingmingan di picture na kay. Itay lang ana amiris ko ana pintas gayam. O, day taman pare, kita Ne. Ay, iya sidig mo muna yun pare. Iya dayo mo basita. Atay ta na. Kita hagpan? Oh. Napintas Well, iso ni Patricia pare. Ay, wow. Kasla anak tibak nang pare. Panagkunak pare. Balay da day dakkel abalay. Ay, sos. Sakto, mamuti mang delivery ti parcel na. Intun maminsan pare. Ha? Anya sika. Siyak Ha? Amon pare. Keras kun samutan ni Patricia.
Ano aya ti sweldom di tatrabahom a para deliver? Basit samag. Ang damit Uray kaskasano. Apay nga nga raw, adi ka man la makaghatang iti sidaang. Gimatangak mo't idi na minsan Idi na minsan alawas da jay. Galunggong pa'y analaos ti ginatang baw. Ay kinalakla kagayam. Nakagraduar ka mo iti mekanik. Nakagraduar ka mo kas mekanik. Di kag trabahaw kas mekanikaw. Day taki din agdil-deliver iti order ter aramitaw. Ay nananang, awan pa'y nga rod mabiro kak at trabaho. Di ko namkit day, nakapoy ka, mabutang ka. So, inya lagi din na yan ni nanang. Ay, sayang, tasi ka lang tinakalpas iti panagadal mo kadag iti daddo makakapsat mo. Angam di ka mga rod makabirok iti mayat at trabaho. Ay kita danto nanang. Saan kayo kadian na reklamo? Ay nakasano ajak agreklamaw, kunay awan manen si daun tayaw. Di ka pa'y dimagas di tatalipapa, uray tinapalang. Ay, liyaw. Mayat Isa sa gawisi wala. Ay, pare. Mapanak man ngamin agi deliverin ije dakkel balay. Siyak mamuti mapanagi-deliver di balay da. Tapno makita ko man ni Patricia. Kit picture man. Ay, siya kon pare. Iso nga ruti inspirasyon ko. Ay, hapaw. Yala ko man in paspasaking kaiday. Si kanto umat ngamin. Ipasa-pasam kanyak. O anya ita? Siya kon tinapananti swerte pare. Swerte. Kasano nagbalin na swerte pare? Jakman, amo pare. Agparparik na dito'y pusok. Aswerte ni Patricia. Kasla kamin crush kon kay. Oh, nagposkol mo teropa man pare. Ayun pare. Natagtagainap ko iti rabigay. Inisuman na kampay iti nakasamsam Ay na. Karas na kanumag. Apo. Ay. Ay, pare. Ala, titakan. Mapanakid din. Iti kasta. Masapa ang makapag-deliver. Apay, kasla dapat padaanam, Patricia. Jayman parcel ko, nana. Itat estimated delivery na kan. Ingkalatan ije unag, tasya kun ti mangawat. Total, aglinlinis akmat iti arubayan. Ay, sige man nga rod, nana. Tapno saan ka matuukan nga gurura di tirwar. Katnay, nagpudot ditoy. Imbag ije unag, ta aircon. Ay unay mata pa nagbusbusi naman, ta nakapigpig sa. Ay, pasensya ka na. Kung nakno awan tao. Adaak di talikod nga agdaldalos. Ay, umayak man ag-deliver, nana. Ala, umay ka ditoy, ta ipakitakan ka na ti doorbell amakun ko na. Ay, ada doorbelyo? Ditoy ne, aday ka, ti aramidam, pindutam na ti doorbell. Kat agune ije unag, mangag di tao nga da ije unag. Kaster ne, maawatam. Ay, naawatak, nana. Pindutam man, padasam. Ay, kastoy ne. Amomon. Ay, uwan nana, amo ko. Adan di parcel ko? Ay, adan, Ma'am Patricia. Inungtak na ito para deliver. Kasano mga men, busina. Di na pa'y among ausaron ti doorbell. Ay, Pasensyakan kininana tasing. Pasensya, ay makarangrang. Ala, siya kun timang receive iti parcel, nana. O sige, tamapan ko ituloy ti agdalo si Jellicod. Tay doorbell ay, uwan nana, amo ko nga usarin. Ay sus, agtudon. Ay, Mabasata dito ruar. ay, sus, mabasa na ito i-deliver ko, ma'am. Iyon nagmupay laang data motor mo. Ay, nakababain sa amutan, ma'am. Sige kit din. Anya ti kayat mo. Mabasa dagita parcel? Ay sus, tandakan adagiti deliveram.
Tungkol daytoy balay damang Patricia. Baknang da talaga. Ay, katulong dagayang dahi bakit anamat. Agkapi ka bay. Ah, Anya tinagan mo itayan? ay, Leo tinagan ko, auntie. Ay, nana ko na kuma. Taga ano kaya? Ay, di ta abagatan, nana. Nay, no, ado ti kabagyak ijay. Am-amaw ni Divina. Di, nakaasawa iti taga munisipyaw. Ah, ay, Kalbo alakay? Kano kabagis ko dayjay. Ah, Kalbo alakay, ti kabagi siya? Ni Divina. Ah, ay, ay, kano karo ba may? Ante, ay, nana ko na kuma. Ay, ante, nasaysaya at sa no, ante, ti iyawag ko kada kayo? Kita man lang. Kanayo na nagpaspasyar iti balayda. Saan ka mo't makikita? Ay, agis eskwela ak ngamin ide, ante. Katita, agtrab-trabaho ak mateng. Anya ti iniskwila maya. Mekaniko, ante. Katno ada pagpatarimaan ng tilugan da Patricia iti ile. Ah, ay, kasta ka de? Agure ka, takasaritak ni Patricia. Taibaga na iti amana, nga isarek na ka iti trabaho. Ah, ay, alhaman nga rot, ante. Ay na, agyaman ak. Sige, ibati kan dito ita mapanak agluto. Umay nakasangwon ni Madam Patricia into madamdama. Madama nga agpapapintas. Agpapamintas. Nay, taabay. Kanayon na kaapadpadaanan. Ah, ay, kasta ka de? Crush na kansakan. Ha? Nagpigsapay lang ang matitudo. Kasano ka ngay ama kaawin. Ah, ay, kuha, ma'am, oray, sarakuso ko kun, ah? Amangan mat na og sakit ka. Awan kun ati mangi-deliver ka dagiti parcel ko. Ah, ay, kuha, ma'am, saan kumat nga itulok, saan ka makita, ah? Anya? Ay, kuha, ay, dispensaron, ma'am. Nailawan ko matan, iba ka. Ay, awan gayam. Formal kon ngayam amutoy bagik, ma'am. Siya gayam ni Leo. Siyakmat ni Patricia. Ah, ay agin nalamano tangaro din, ma'am. O sige. Nice meeting you, Leo. Kastamat kan ka, ma'am. Nanang! Adak dito'y kusina. Ah, ay, luto mo dagito ginatang ko asidaan tayo. Nasaya at mo, tanakalagip ka agimatang. Ay, kitno agungat kayo mat ngamin. Ay saus, nagmalmalum kit dia, anagungungetak. Ne, apay aya nga ungat kayo nga ungat. Inton kuan, ma-high blood kayo. Ay, kasanaw, day tamanong mo. Pamilyado lang arudan, ado pa'y tiputot na isempay lang agbartag. Pasaray dito'y balay ti pagdawatan da iti kananda. Pati daya per dagiti anak da, dawatan da kanyak. Alabay amon, nanang. Agluto ka kitin ta mabisina ko. Ay, ipacheck up na tumananakaw. Ne, taapay. Ay, agulaw-ulaw akmutan. Dayto'y sa high blood ka. Ah. Sumro manaun. Day takit ngamin. Agung ungat kayo mat ngamin, nanang. Malabay anyo, tayo pa-check up kayo ton bigat. Sa anak to pala sumrag iti trabaho. Patricia, panagkunakat nasingpat ni Leo nga gap-apply kan ka. Apay anak ko nam dayta, nana. Di pa nagsasauna, kan pa nagsungsungbat na. Nadayaw abaraw. Kasanong amuyo abaro? Kat dinamag ko Mekaniko kanugayam ti inlipas na akurso. Ibagam tuman iti amam nga isirek na ni Leo iti trabaho. Sige nana, padasek to nga ibaga. Nakurapay dalaeng. Ngam panagkunak, nasaya at tigalad na. Kanon tuman nga tan nga umay. Padpadaan am samot nga inaldaw. Sa bagay, awam mo't dakas na. Nasingpot mo't abaraw.
kan nasingpot ka mo't abalasang. Nay, apay ngay, kasi kamot ti may nag-deliver iti parcel ni Patricia. Ayan na ngay ni Leo. Impa-check up na kami ni Nanang na. Ado mo ti proseso iti check up daytan. Iso asa na simrag. Nasingad kami ngaminan kini Leo. Kanayon nga iso ti umay mangitulod ti parcel ni Patricia. Kasta ka day, Nana. Wan. Katno ada good news ni Patricia para kan kuana. Aya, adda pa'y good news na gaya man. Anya day tangay, Nana. Ibagakan kan ti good news. Mabalin lataan, Nana. Ibagayaw. Tapno, ibagak to kaniliyaw. Mabalin na ka daw ti mangrugi nga agtrabaho iti talyer. Nagswerte mo ito ni Leo no kasta. Kaslan ang habak iti loto Leo, apay anyo tinararamid mo? Apay aya paray. At damot trabaho mo ni Gitalyer da Patricia. Swerte ko nakngarod ken kakit paray. Naggana say. Kasla welcome ka pa yan ni Balay da Patricia. Ay na pare, panagrik na kasla pa'y dua kami. Anya? Dua kayo kani Patricia? Kasla kastan idi inalak ti number na. Inted naman. Ay, naggana say. Idi kon ket na nag-textmate kami. Inaram ko na. Ay, naggana singyaw. Kahit, anya ngay. Kaya't nakamay. Kasla kasta nga rod paray. Kasla MU kami. Imyaw. Anya ngay dayta? Mutual Understanding. Si ni Leo? Ay, Owen, sir. Good morning, sir. Diyan mo nga da kayo gayong itilikodak. Itay payapalpaliwan kay di pa nagtrabahom. Ay, sa anak pa'y unay analaing, sir. Siya ti dati ni Patricia. Isumad lang kaya mga karkarupa kayo, sir. Oo, umay ka tagturong tayo ti opisin. Ipasampay lang iti sa validator aramidam. Magustuwak ti pa nagtrabahom, Leo. Pulido, kan talagaan na laing ka mekaniko. Agyaman, sir. At dati kumpanya niya anak ko ije balasiw tao. Kaya't mo ka diti agabrod? Ay, uwan to, sir. Ay, saan pa'y ko mga ita? Agal-alak pa'y nga minute experience ko. Sa bagay magkadi, ay Leo, may sabalik man ti istoryaan. Nakuna ni Patricia nga gayam kayo gayaman. Uwan, sir. Managbabay ni Patricia nga anak ko. Ngam kanayon ti panagturda ka ni mami na. Kat nadlaw ko analag-antirit na nakan ka. Awan mat kiti dakes na. Tamakitak matkan ka. Nasingpet ka lalaki. Ay, sir. Ngam kaya't ko lang ngayon ay unay ken ka, Leo. Saan mo kuma? Aluklukwan ti anak ko. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay at pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayaw, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmarts YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Day, si
Kamot gayam ti masabat ka, sunyang. Papanam ngay, at damot imot mo apala. Ay na sa dino kumapay ngay nana, no saan nga ijay bangkag. Innakman ka na lang, di nagbabaetan ti mulak. Matutudo nga minin kat. Narigat mat no pag naanlatan ti danom dagiti mulak anatang. Kasta ka day. Ay na, sunyang aya. Apay, awan ka di pa'y ti panggap mo ang makiasawa. Ninanamot. Ay na, makiasawa ka nga minin. Tapno adda ka tinulong mo ijay bangkag mo. Ay nanana, no dagita laabambanag sa anak nga interesado. Awan pa'y panggap ko no may papan iti asawa. Sakit la ti ulo dayta. Nang runa no artek ti agbalin nga asawa. Anya, nana. Iso apang nga asiyo, di yu ibagbaga ti kasta kanya. Ngamin, marengreng tilapayag ko, maawatan nyo. Talagan sakit day nga awanon ti panggap ni Sunyang amaki asawa. Hapay anak ko nabday ta? Wala, nga main, makita kat nakakonsentrate matlatan ijay bangkag na. Wan nga raw. Kasi man, nawan ti panggap na makiasawa. Awan ti katinulong na iti biyag. Ado mo, dagiti lalaki nga agdatdaton kan kwa na. Ngamjak man amaw iti dayason niyang. May sa nilito nga anak ni Bakat Dolor iti abagatan. Jak man amaw iti daya babae. Awan magtiaklunan na. Ala, bayam, tanumbara na, kasaritak man daya ason niya. Uray siya, madanagan akmal, no bilang tagbakbakit lata na balasa. Imaya, tapno sarong karang kasunyang. Pangasim ka ti medang. Sangunak kumamait. Ay na, lito aya. Imbaga kun idikan ka. Nga iti kaanuman, sa anak ang makiasawa. Ngamin, saan akaraman ti pan nakiasawa kadagiti planok iti biyag. Maawatam. Kung kunam na dahita sunyang. Ngam naklunan na. Naragragsak ti biyag mau. Ngamin, adda akatinulong mo iti amin abanag. Ay na, sa anak ang maala iti kastang ibagbagang. Anya, Iso apang nga asim, pumanaw kan. Katsapay la kuma, kasaan kan nga agsubsubli. Maawatam. ura niya ti bagbagam sunyang. Sa anak ang maumang agdaton kang ka. Ngamin, ay ayaten ka unay-unay. Anya ti ko na minsan, agkarasubli ni Lito iti balay mo. Wan nga rod insan. Agsublilat namat, oray kanayon ko pagsasawan. Kaya nasa una, napudno ti panagaya na king ka, insan. Ha? Insan, awan mo dagis na no aklonam ni Lito. Panagkunak, awan mo ito gali na dahi saan anasayat. Sana yan. Nasing po ni Lito. Awan makunak king kwa na. Si kakit di mat insan. Tila ibagbagam. Imbagak mat idikan kan. Ngawan panggap ko ang makiasawa. Naragsaka kun iti kastoy abiyag ko. Tiyag may sa. Kunamlaang mo dahi ta. Insan. Insan. Kasapulam mo ti makadwa iti tong palbiyag. Ay na insan. Adday ta ka man ako nakon. Malain nakon. Agawid akon. Day tamanin asawa ti bagbagam. Di ta ka man lang. Ne, si kamot gayam ti masabat ko, ading Karen. Apay anarabyan ka. Ha? Ne, si kamot gaya manang sunyang. Kwa, nagapuak ije ili. Napanak nakidate iti boyfriend ko. Ha? Tapno ammo manang sunyang. Ay na, nagragsak ti adda kaayan-ayat na. Nang runa, no ti kaayan-ayat mo, kat napudnukan ka. Ha? Malas laeng numaranaan ti lalaki at tarantado. Artak, jay lalaki nga awan sirbina dito'y lubong, ngam panagkunak,
Saan mo't siguro atarantado ni Manong Lito, anya? Anya? Awan mo't dakas na, manang, no aklunom ni Manong Lito. Saan aya? Tapno mapadasam mo't tirik na ti adda kaayan ayat na. Ti adda inspirasyon na iti panagbiag. Ay, salbag ka kid nga ubing. Saan man aday tati bagbagam. Alakid din. Agawid kanta ni Rabiin. Ay, kawan na talaga na anak. Ora niya ti bagbagat, iti kasinsing ka, pinamudenggay. Ah, Marurod pa'y kanya, kung kasi nga ibaga nga aklunan na nilinaw. ayun na yan ti kasinsin mo. Talagan sa mo't nga awanan ti panggap na ama ki asawa. Wengarod na anak. Agbakbakit sa nabalasan. Kuna na day taat napigsapay. Ngam no bumakit tao. Ay, maamiris na anak ki asawa na kuman. Bagaan nyo man nana. Barang da kayo tidanggan na. Alawon. Yak mauma amang bagbaga iti day di akasinsin mo. Oray nakaungungag no kasta ti bagbaga. Day, anyang ni deta binagkat mo anak kalabason niyang. Ah, ay kwa nana. Nateng day toy. Mapan ko man ilako ijay sentro. Kasta aya. Nadagsan na day ta. Husto ko mga may no adan asawam. Tapno adam ang bagkat itinateng tunggal agapit ka. Ninana mo. Ay napudno ti bagbagaken ka balasang ko. Kunak to mga main. Amang ano pagbabawyam taw iti udin na. No saan ka ang makiasawa. Nagrigat tiyag may maysa. Nana, iso apang nga asem sunyang. Makiasawa kan. Ada nilitaw nga agay ayat ken ka itinapod na. Anya? Ay na, agyaman ako na may kainsan. Wininsan. Awan ang yaman na. Awan sa bali at tumulong king ka. No sana da kami akasinsimaw. Ay, natudwanak ngamin idi na minsan nga aldaw. Iso siguro tinagsakita. Iso nga rot ang makiasawa ka ninsan. Iti kasta. No kastoy nga daan an nayag. Ada tumulong king ka. Ngamay, not all the time. Adda kami akasinsimaw. Kasapulang mulata at asawa. Ha? Huwag gaya minsan. Nakuna nilito kanya. Umay nakakano sa rungkaran nitong malan. Anya? Pangaasay, tasang mong kumay tinasaya at insan. Di mo kumamuungungtan ajay tao. Aklunong kiday. Total nabayag mo tingagdadatong hingka. Anya? Uninsan, pudno ti bagbagag. Pangaasay, makiasawa kan. Oh, Masayata na sabat ka, Rijay. Kumusta ni Sunyang? adda ije balay na paray. Kinapudno na, kagagapok lay jay. Intuludak iti agas king kanan na. Awang mga minti sa bali at tumulong king kuana. Musa na da kamay. Kasta ka de. Ay na, kasi mo ni Sunyang anya. Kasanaw no awan kayo akakasinsin na. Day tangaraw kay. Iso nga ramidam ti amay. Tapno maklon na kamulang ninsang kaw. Itikas na. Adda ka tinulong na iti amin na bana. Nakawi-uyong mga minikasinsin mo. Sana balay. Sa anak ama uma, aging gaajak mapagwen ni Sunyang. Ay, nasaya ano kasta. Paray. Ay ayaten ka unay-unay Sunyang.
Isuwa sa anak ama o mga agsubli-subli dito parakan ka. Ha? Pangasibutin Aklunan na kaon. Napod mo ti panagayat ko kang ka. Ikarik. Saan kan tong agbabawi kanya mo bilang laang. Lito. Ikarik nga ayatahan kan ipatag ka. Aramidag amin. Maparagsak ka laang. Ha? Ha? Anya ti kahit asawan mo ita panagisamaw. Ay na, pasensya ka kuman ha. Jak amo ti agbalin aswit parakan ka. Ang mala, aklunan kan lito. Ha? Kahit mo asawan, agayan ayatan. Wen, agayan ayatang. Day, kasla na ragsak ka magbag na. Kurang lag tumbling ka, iti ragsak maulitaw. Ay, wala ta. Naragsaka ka talaga. Ngamin, inaklon na kun ni Sonyang. Agayan ayat kamin. Ha? Ay, kasta ka day. Wen, tata. Pudno ti bagbagak. The long wait is over. Ah. Uray kas taunay ti panang pagpabain na idi kanyak. Inaklon nakmit. Ay na, kanda saya at ano kasta, baraw. Maragsakan ak unay para kada kayo adwa. Tingkyaw, tata. Mala, agkalay sa kayo nga rudan. Tapno happy. Iti kasta, makaisambot kayo pa iti limbang anak. Anya. Yahaw! Final ay, makiasawa ka mo tininsan. Ay na! Nilito mo lagayan, tiyak klonan. Di mo pa lang insapsapa mo inay. Ang mga nadaduwang anak niyo kumaitan. Sigakit di mo tinsan. Tila sasawom. Ay na, puno ti magbagakinsan o ang di balay, tagayan at kayo umitay. Kaya damag ko plan-planuan ni Lito ti panagkalay sayaw. Wen insan, pudno dayta. Ay ay, Agkalay sa kamin iti kabiitan na panawan. kayo nasayatan o kasta insan. Naragsakak para kada kayaw. Congratulations kada kayaw, Sunyang kanlitaw. Agyaman kami unay, nana. Sapay lakumata naragsak, tibuklan nyo a pamilya. Agtalinaad ko matinapudno nga ayat, itinagbaetan nyo. Agyaman ak unay iti pang magbagayo, nana. Wen, awan na nyaman na balasan ka. Para kada kayo amin dayto nga ibagbagak. Tapno agtalinaad kayo nga in love iti tunggal maysa. Nga uray manu atawon ti aglabas. Agyaman kami I love you. Bakit kau? Ay kwa. Wen, I love you too much. Ha? Sunyang? Kalkalpas lati kalay sata? Ngam, apay akas lasaan ka nga excited para iti umuna arabi ita. Kwa, amumatan a 45 kon. Jak marik na dagita ibagbagam. Anya? Pasensya kan Ay, Ala, umay ka gitin. Umay ka. nene. Apay ngay, inagdap mo matan ti silaw. Wen, umay ka. Di ka buteng ngawan silaw. Di ka madanagan. Nusyak ti kadwam. Ay, kastoy gayam ti makunangadan asawa na. Marurudak man kadagiti amin akaarubak. Paiman talo katakday ti tawa.
Ipukaw ko ti sakit tinakam ko kadakwada. Hoy! Salbag kayo amin nga kaaruba! Apay asan nyo nga imbagbaga kanyak? Anaraman gayam ti adda asawa na! No imbagayo kumaidi kanyak akas jay karaman ti adda asawa na! Insapsapak kuma! Basol yu day taoy! Salbag kayo amin! Ay, baka paulak mo't day jason yan. Nangagyo ka day, timpukpukaw na idirabay. Ay, win nga raw. Narangragak pa'y kidain. Kasano magabay. Nagpig sa tipukaw na. Ay na, namin ano ngay baga kidikan ko na makiasawa. Ngam dinak mo't dengdenggan. Napalabas pa iti manu at awan, sana inaklon ni Lita. Tanya ngay. Kaya na siguro asawa. Incomplete yung bagam binikin ko na. Yung bagam kumaakas na, oy. Makiasawa ka, tanaragsak, tadasawa na. Kang runan na, nananam, tadalakay na, kunam kuma. Bakbakatan batan ni Sonyang, tapno ibagak pa iti kasta. Kaya sumat yung pukpukaw na itirabay. Ha? Salbag na siya babae. Ibagbagak kami ni Day, makiasawa. Adong artina, aya ka ita. Naladaw lang nga road, tiraman na. Ibagam to na itakan kwa na, tapno saan na nga ulitan, tagpuka-pukaw. Ay, makapaulas. Ay na, nasayatan na ranaan ka, insan. Nya mo yung pukpuk ko mo may dirabi, may nalabais. Ha? Pudno mo da dyan. Ay, no imbagayo ko maidipay laang, akas day gayam ti adda asawa na. Saan ko maanala daw ti panagraman ko, ay salbag kayo mat. Ha? Apay nga kasta magtaninsan. Kaya namin ano mga imbagami day taking ka. Ang makiasawa ka. Ng sikatisaan nga king kayat. Jak kayat gaputa ti ibagbagayo laang kat makiasawa ak. Saan nyo mat nga imbaga ang makiasawa ak takas jay karagsak? Ay namay. Sana bali ang insan. Na nakiasawa ka mutay. Uray na ladaw tiraman. Nagsakit at talaga tinakam ko kada kayo, insan. Ha? Saan nyo ngamin nga imbaga iti? O, anya nga ita. Dala daw tiraman ko. Ay, salbag kayo amin. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmarts YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay.